Hello guys, madung hapon na tanan. So karong hapon na guys, gikan kog merkado kay gisugo ko nga ti Ale. Ay sa kabe. Hi. Sa love you tayo sa. Love you. Sugo ko ti Ale papalit og bangos. Kay sa ti Ale kining lakaw naman, ako na magluto daaning bangos sinigangon guys mo. Naandam na ni na to, naghuwat na naman kog mubukaw na tong ininit. Lami. Among sigangon di ang slice na ni da among sagulan og Lami. pitsay. Ang bisa kong pitsay dito, day. Mas nanay ka ni Simba, so kami ragari. Ano tanan mo? Yeah. Ang ipakita, press pa dyan ka dyan ang kuhan, guys. Taysa. Wala, day. Kasi magwapa sa saligati may taysa. Ako. Kaya natin sa radyo ko. Ikatay, nag-radyo mo good. Yeah, guys, press pa dyan ni Kajo, guys. Ang nalabyan is kalsada. Sakto po na ning nalabyan ang nakitaan kay mora ba po ni gisugo ni Tialing ipapalit dyan. Nakalimot ko. Maduli nakalabay ko nga ni. 20 ni siya guys, apat ka punuan na kani. Apat ka punuan 20. So ag isa ra ka kondo, bali 40 man ang gipalit, isa ra ang gisagol. So sana nagkuhat pa kog bubukaw kay hanan ning ulunod ning isda. Sakto uli ni nanay manihapon ni. Kaya karon pa po ko naka-vlog guys kay gikapoy ko kay aron nang panghinlo dari sa bahay nang hinlo nga ti Ali nang banwas ko dato sa gawas paguman dari sala kay nalagi may bisita rong Lonis puhon-puhon. Love you taysa. I love you. Akin to. Inja ayo mo katingag ang isagol na ni guys nga sinigang mix. Pag sinigang to? Gamay ra kay di man mo ang istay gaslong. So mara na yung isagol gamay. Jadi istay mo ang gaslong. Sinigang to? Yeah. Si Terebers kaya wak man po dari. So okay ra gamang butangan og ingani. Pitsay. Pitsay kay kuan man ug naa siya bawal na siya na green nga dahon. Pero okay ra pag magngani mi guys, hawasan na sila sa di pailunod ning dahon. Bow, pamapod din siya at mauli pa ron. Kasi kaya ito agi. Sana invite og na kung may birthday, mamakaw siya. Ako pa din nagkamartis, dahil ko na po kung karaming asa ni isa to dyan ganyan na gapon. Kandihay ba to? Kaya na ay, sa to? Basta kaning isa ko na kubanan kaya tabang-tabang uhawi di dalton. Parang martis po. Kanawag nagsiga ba day? Gabuhan day? Nagsiga taysa. So, hasaring ilunod guys. Nagsignim ko ka na andyan po. Dara guys, anong ilunod guys? Kaya nagduro nagbukaw-bukaw. Diyan, nagumandi ha. Ang pitsay na po. Tauran sana na to guys. Dara guys, naluto na gamang sinigang nga bangus. Ako'y nagluto na ni guys. Duha ka bangus ni gisigang. So, manghukad sa ko guys, kaya manihapon na mi. Manihapon ta guys! Agsudan sa duha kay fried chicken na. Rakayahay maning duha ka bata daan kay mamani pinalabon kay mga pilian magsudan. Love you taysa. Diyan pa chicken. Nanguan ka? Nangunaw ka? Pangunaw. Nawa naman ang irin pag sa kapaa. Taysa por magsigbintay. Ako, pitsay. Hinachi ka na bukod. Pangunaw alya na! Ano ka rin? Wa. Ikaw lang. Magkakahan ko Ang bagang ganda sa taysa. ko. Ang hawas yung unog yung paakag bukod. Lakaw na. Ang kuslitan di bangus. Bangus mo. Magkakahan taysa. Lakaw na. Nakapahon At mo. yung balik-balik ng istorya. Hindi ko mapungot. Yung gikusi-kusi. Love you Sabang taysa. panda na. Nag-yulak ka na lagi. Hindi lagi magbalik-balik. Okay. Ngilad. Kusitan sa rasto na. Dangas dinarot. Di na. Asa na na isa oras. Ay ko sarap. Na. Ay, may isa bulan. Pitsay. May bangus lagi ang kusing alam na kusitan. Ayaw pag. Aray. Damay sili. Ano lang mag-isun sa sili. Daghay ni Simba, nay. Mamara kayo na ni Boss Puti. Tumapon.
Gamay. Hala daday simbang puti gapon. Buibas mo pag Ulit ta. Masila, di ba? Ha? Masila. Oo, masaya rin natin. Gineda. Food. Pamigo ko na. Ha? Pamigo na. Wala. Diyan, ginaman naman yung unod sa kwalis niya rat. Bangus ba? Yan ko snit. Pagkaon, wa cellphone. Kaon sa kaon. Diyan, diyan. Mabasili, hindi mo ka masig. Ang tagha. Wah, magtao na. Ha? Wah, kili. Hindi na lang. Tayo sila manis ko ano. Suka. Hindi ko ano. Hinaman naman tayo dito. Sige lang, simba. Wow. Ang binti. Tubig. Hinaman naman. Ouch. Ang dala ko ba ng... Ano man eh? Hindi, pinasan mo sa mga Yung sa mong birthday, Nay. December Yung sa pistahan yung birthday, Nay. 10. Ito tayo sa... Yes. Ma'am, muta naman mo. Hindi mo ikadalit. Ito tayo sa... Ako dyan, hindi ikadalit. Lapit tayo sa... Diyan ko nung dato lang. Tapos pinarot niya. Nama. Harap eh. Ya, mira. Mira dari. Kaya, Di ito man sa pinasan. Mira lang sini ka na. Nana. Mira. Ay, lama. Hindi pa ka na may bukod. Hindi. Kusnit. Kaya mo ng bangus. Nanasas na ilin mo uli, Nay. Mau. Karoon na hilin. Gusto ko kuha mo ulit. Nay tao ning sud dyan bay, Nay. Hindi na. Kasi kung sana. Kung sila uli ng bawo. O kaya bawal pa. nasa mo tayo na. Hindi na dyan. Bakit pa chicken? Nabitaw. Pangag. Ilabas pa rin ko na ay. Pitsay. Huwag kayo ba? Kasi kaya mo naging lo. Dito na sa lunsot. Ipalit. Masa? Bangus. Ha? Bangus. Ganyan pa ito ni. Ano? Ganyan pa Ako? ito niya. Nay, si Mama. Doktor? Oh, mahukag ko. Wala magbaboy ka. Ang sabaw. Salud. Akarapit ko lang ako tapit sila ay. Pilar. Ha? Ma, Pilar ko no. makan Oo, ah. ani ma. Ba? Makan ani. Ipadintis na yung ipon lugma tayo. Ipadintis na yung ipon lugma tayo sa. Samok day. Padintis magapon ka. Di ka. Deket dah guys. Dami. Maod ka tayo sa. Ningan di ko gwapa ko. Tayo sa maod ka tayo sa. Ningan di ko gwapa ko. Nung ipais bargo imong motor tayo sa. Kaya bago ikaw batig bayan. Bantay mo sa kay eskwela ni mo ha. Bantay mo patid bukan na ha. Bantay naman jud. Ano sa Bantay naman jud kag gusto kay ka. Tesa si Sarian. Bahala ka. Di sa amigo. Bad ka. Maunod na dati naman nasa lang pala man. Luma? Luma. Wala pa na magka. Hindi na ako sa na. Nakadari ko tayo na ako dahil luma. Naman na yung mga Bad suka. ka. Pwede ka mga sa suka. Nakadari ko dyan. Nakadari niya. Balikan mo. Ayaw, palit. Ha? Wala iba nila sa buwan. Nanday nay. As lumong suka. Dato puti man eh. Ang iba rin doon sa buwan. Pinasan. Saan sa Oh, di na. Nang sudah nagkuhan. Oh, di na. Bye guys. Nang sudah nagkinusnit.